Pipila ka mo kandidato sa lokal nga posisyon sa uban pang lugar sa Mindanao, lakip sa mga gitawag nga early birds nga nag-file og Certificate of Candidacy atol sa unang adlaw niini sa COMELEC. Ani report. Alas 8 sa buntag, nangabli alang sa mga mokandidato sa eleksyon 2022 ang usa ka mall sa Zamboanga City atol sa unang adlaw sa filing of Certificates of Candidacy. Bantay sarado sa kapulisan ang palibot sa mall. Limitado sa 2 ka tawo ang musulod ug mag-fill up og health declaration form ug ginakuhaan og temperature. So maximum of 3 lang talaga Sir JB ang pwedeng umakyat dito. Yung candidate and their 2 companions. Sino lang yung may sticker, yun lang ang pwedeng sumama sa kanila sa filing. Taud-taod, miabot na ang grupo ni 1st District Representative ug kanhi mayor sa Zamboanga City nga si Celso Lobregat kinsa mudagan balik pagkamayor sa syudad. Mudagan sab isip konsehal sa ika-2 distrito ang bana sa aktres nga si Empress Shuk nga si Vino Gingona. Sa Cotabato Province, nanumpa na ang mga mokandidato sa lokal nga posisyon ubos sa Kusi Wing sa PDP Laban. Gipangunahan kini ni PDP Laban Secretary General Melvin Matibag. Lakip si Governor Nancy Catamco, ang provincial chairwoman sa PDP Laban Kusiwing, ug ubang incumbent nga opisyal kinsa magpapili balik sa ilang nagkadiyang posisyon. Gikatakda nilang isumite ang ilang Certificate of Candidacy ugma. Sa Marawi City, nag-file na og COC ang grupo sa lakas CMD nga gipangunahan ni re-electionist Governor Mamintal Adyong Jr. Magpapili pagka-vice gobernador nga si Muhammad Khalid Rakin Adyong, pagka-congressman sa 1st District nga si Zia Alonto Adyong ug sa 2nd District nga si Yasser Alonto Balindong. Matud sa COMELEC, sila ang unang grupo nga nag-file sa ilang COC nga gipahigayon sa gym sa provincial capital. Because of the pandemic, talagang iwasan yung face-to-face. Kasi kahit yung kandidato, takot din. Siyempre mo lahat, kakamayan mo yan. So kung kakamayan niya lahat ng mga tao dyan, high risk talaga sila. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.